Kanunay nga una ang iyahang pamilya alang kang Margarita. Sukad nga siya nagpakasal, nibiya sa iyang ginikanan, aron mupuyo siya kauban sa iyang bana sa laing lugar. Apan bisag layo na si Margarita, giatiman lang gihapon niya ang mga panginahanglan sa iyang inahan nga si Manang Lina. Kada buwan magpada si Margarita og kwarta alang kang Manang Lina, aron ipalit og mga bitamina og tambal niini. Usahay kung adunay sobra, makapalit si Manang Lina og mga bag-ong sanina. Gideposito ni Margarita ang kwarta sa branch sa usa ka commercial bank kung asa na ay savings account si Manang Lina. Tungod kay naa pa sa sentro sa lungsod ang branch, nagabiyahe pa si Margarita og mga 30 minutos hangtod sa usa ka oras aron makadeposito. Didto, kinahanglan pa niyang i-fill up ang deposit slip ug maghulat. Usa ka gatos ka pesos ang ginabayad ni Margarita nga service charge. Pagkaugma pa makuha ni Manang Lina ang kwarta ug magbiyahe pa kini og 2 ka oras gikan sa ilahang lugar aron moadto sa branch sa bangko nga anaa sa sentro sa lungsod. Aduna nay bag-ong pamaagi aron makadeposito si Margarita og kwarta sa savings account sa iyang inahan nga susama kapaspas sa pagpadala og text message ug gamit lang ang cellphone. Pinaagi sa text a deposit, usa sa mga bagong mobile phone banking services nga gimugna sa Microenterprise Access to Banking Services o MABS program. Sayo na kaayo alang kay Margarita nga magdeposito sa savings account sa iyang inahan gamit ang GCash, ang electronic money platform sa Globe Telecom. Walay laing gikinahanglan nga buhaton si Margarita. Gamit ang cellphone, mahimo na siyang magpadala og GCash, ang electronic nga kwarta nga mahimo na ipadala pinaagi sa cellphone. Ang buhaton lang ni Margarita mao ang pagpadala sa GCash, apil ang deposit instructions gamit ang Globe Accredited Rural Bank kaduna deposit account si Manang Lina. Makredit o musuludayon ang kantidad sa GCash nga gideposito ni Margarita pinaagi sa cellphone ngadto sa deposit account ni Manang Lina. Sa dihang madawat na sa bangko ang GCash kadunay deposit instructions, makadawat si Margarita og confirmation message nga magpamatuod nga nisulod na ang GCash ngadto sa mobile wallet sa rural bank nga iyang gipadalhan. Aron makuha ni Manang Lina ang GCash nga gideposito ni Margarita, kinahanglan lang ni Manang Lina nga moadto sa bangko bisan sa mismong adlaw nga ginapadala ang GCash ngadto sa iyang bank account, magpakita lang og valid ID. Sa pipila ka bulan nga nilabay, sa pirming pagpadala ni Margarita sa text a deposit service, nagsalig na si Margarita sa maong sistema og serbisyo. Dili lang kini mas paspas ug mas sayon nga paagi sa pagdeposito, kasaligan usab kini, sigurado nga madawat gayud ni Manang Lina ang kwarta. Gigamit usab ni Margarita ang text a deposit service aron ideposito ang bahin sa iyang inadlaw nga kita sa iyang negosyo diretso sa iyang deposit account. Nalipay kaayo siya sa nahimong resulta. Padayon nga midako ang iyang tigom. Kaniadto, nagatagana si Margarita og gamay nga kantidad gikan sa kita sa iyang negosyo. Kasagaran mahurot niya kini og gasto sa uban nga butang o mawala niya kini una pa niya kini madeposito sa bangko. Karon, tungod kay nidawat na siya og GCash isip bayad sa iyang mga paninda, pinaagi sa text a deposit, dali na mabalhin ni Margarita ang parte sa iyang kita diretso sa deposit account gamit lang ang iyang cellphone. Sa text a deposit, di na kinahanglan nga magdali-dali aron maabtan nga abri ang bangko, mabalaka nga mawala o makawat ang dala nga kwarta ug ang paghulat sa sulod sa bangko aron magdeposito. Tungod kay sayon og paspas ang pagpadala og kwarta nga adunay deposit instructions, pinaagi sa text message, mabalhin dayon ni Margarita ang kwarta sa iyang deposit account, una pa man mahuna-hunaan niya kini nga gastuson sa ubang dili kinahanglanong butang.